Ulan sa Kuwait bay. Simula kagabi. Kain tayo, naglaga ako ng manok. Wala man baboy dito, manok na lang ilaga natin. Marami ditong patatas at repolyo. Maniudto ta mga bay, maniudto ta. Sili. Bay, Melissa, Amarga, kanta bay. Mabilis ang kaon lang ni bay, kay daghang pa kay taglutoon. Na si Saranghi diri sa kong luyo. Nagawa siya ng sambusa, kay nahurot na yung sambusa namin. Migit, nila sa at migit. Kaunta. Anda mo notebook kay tudloan ta mo ron na pud sa kuan. Pizza. Kay magmasal man ko ron. Tanda adlaw matso. Bay nagdaga kog manok bay kay hasta ngilo na kay bay sige ka og bahaw bay. Sige lamig ka og bahaw ang mga sudan bay. Dagko na kay mig utot bay. Ipang panuhot na may anang ipang kabuhi na may nang sigkaon na ng sobra. Kung ko ang babahaw. Kanang sige bitaw initon niya. Dili presko ang imong kaon ba. Dili bagong luto. Nars, tisoy kaon ta. Ib, kanya, shout out Ib. Anta pa ni, dagal man. Marji, salamat sa doon diha kasing-kasing ha. Lynn, Alshiga, hello. Nag-love shout out. Melissa, welcome by Melissa. Carmen, shout out by Carmen. Kaon ta. Kaya, matang. Naglaga og manok ba eh. Laga ko manok kay wa na ikabuhi na mi sige ikaw na nang kuan kanang naasariba nang ngaging na. Sige na lamang init. Luto ko kuan ay presko manok. Tangan ako patatas. Repolyo daog na. Daog nang nilatan bay. Nilatang manok. Gawas ko usa ka nilatan ah. Sa kamanok. Sa kamanok bud sa ilaha kay masbos man putahe ron masbos. Gawas pug manok namo kay mantika naman pud kayo kay sige na lang tanig mantika. Nang ni sinaw na ni atong mga panit ah. Kaon ta kaon. Oy din gwapa, kaon ta. Naglaga ko manok din. Ang sili din kay di man hang. Pero pinasatang halangan di na akong kaon. Nami. Di si Joshua, kumusta naman ka dong? Yes, red wiwi, mapay tayo pagkaon. Ay, kayo na. Nambimpyo naman kog maayo gud karon kay bilis na naman po mi bisita. Agoy, nagtuwa akong sipon. Hala. Kamsa. Init mo gud, init. Bilis na naman po mi bisita bay. Nga, og kuha naman ko
andan puko sa uban ug mabisi na kaiba. Ano ko'y panahon manglimpyo hantod bininis. Nga pwede lang palimpyo gani ha. Tulog ako ka na. Kaya daghan na po kay putahe bay. Birada ta ani bay kay ambisyosa bayat. Agoy nagkatawa man jud ko ana eh. Migalab shout out day ha sa kuan ka nang nag-ingon sa ko ang ambisyosa ko. Daghan di bisita diha inde. Daghan red wiwi. Sige la magluto. Di man lang mamaw na ang akong buluhaton na pay daghan. Kirig yun. Kirig yun ta din. Musta naman kada gwapa. Gwapa na kay ka din. Managad pa ka na ako din. Uli ni mo din. Agoy din. Mayang gabi diha bay. Mayang gabi ninyo diha. Diri amo hapon pa man din. Bay singkwang kwingking. Ay sa magkuha sa akong repolyo kay lami ang repolyo. Gabriel, ang akong sudan nilatan. Nilatan nga manok. Kapikas balay ba? Daghan sila Pinay no? Upat sila dito. Upat sila dito. Iya man to sila amo. Basta naalay gadiring magtinabangay gyud mi dito tanan. Iya mig amo kami po diri ang main gid diri duha rami Sara. Iyang igsuon ari pud sa anak sa among amo. Nga gadiring o adto mi sa dagat. Parang magtigom-tigom sila ba? Manadaghan kay mi magtinabangay. Bali kung tapukon kuan mi napulo mi kabuok. Siyam ka Pinay, usa ka ibang lahi. Banat inday, di juga maniwang. Di maniwang joy. Panuhot tapi mi maangkon ari joy kay si lakaw ni ani bahaw. Panuhot kabuhi. Tut-ut. Bay tilma. Unsay sudan day kabgab di po manhungit unsa? Dipo-dipo. Dipo-dipo na ta ani. Bay tilma kay wa na higayon. Dali ta kay napa koy daghang kuanon kirig-kirigon. Man gabi bay ajin. Quinilin, miss you bay mua chup. Bay na ikugmo na di ay. Pagtarong ba? Ito. Laina. Kisam to. Agay. Kisam to bay na ikugmo ka. Quinilin. Hak manghingog mo magbudayon. Ay, ngano kang Pinoy, no? Inog na ikugmo. Tanan, manghingog mo. Kamu di ako, tasan na inyong ilong kay basi kamoy na ikugmo. Hindi, tudlo ikugyoto. Atong mga putahin mo. Bisag katurang bugas. Nga naisago yellow color. Sige, Nars, buyan. Sige. Mao lagi ni akong cellphone manggod Nars. Kay inig, mag-record ko ba? Kay mo, kuan man mo, pahawa man tayo. Wala na yung space. Wala na yung space in town. Unya na lamang inig. Kuan, makapalit ko puhon. Maimpas ko kung utang. Daghan pa kong utang, manggod. Mao daw sa kumabad og cellphone bago. Nya akong utang nananggong. Mga utang. Bayaran na tamo, hapit na gidam human. Human sila ko ba kay maulaw bitaw ko ba? Maulaw ko magkuan kanang manggawas mi ba magdiop. Kanang magdiop bitaw mi kay kanang uban dag nakoy kauban nga. Wa mo kailang wala sa among team. Kana din tao sila mo sponsor namo. Hiwa budget. Ang among kinitaan in taon ipamayad usa sa among utang kay ulaw sad kay sige ta diri hinambog.
ang atong utang naglinya. Ilang mahuman ako sa akong utang ha. Antos lang mo sa amoron. Ginoo ka. Antos bitaw bay. Sa gani di ko mulay bay kay maluoy ko kuan ko ba konsensya maguko. Pero kinahanglan maguko mukaon yun kay nahanap ko magpalakas kay di ko mukaon. Maluya po ta. Kaon yun ko bay kay kausara man ko mukaon sa kadlaw po. Unsa pa mo? Kausa. Taod-taod hunyap na sab ko kay puro tilaw. Usahay dunganon ang pamapaniod to. Pero daghan jud kay magkaon, magbalon mis taas. Ang iga nga balon ni ulan magud di ba? Basa ang ko no. Ulan. Nga basa mo sa to. Ulan ba ulan? Hajar pa kay di ba? Lagi nagkautang-utang magkukoy bilin na umbalay in taon eh. Di dali magbalay no? Di gid dali. Makapangalot jud ka sa di katol. Mo ni balik jud ko bay kay di na makaya ang kon. Kay stress sa Pilipinas. Sa kadaghang bills. O saba. O sige na. O magluto na ko. Na. Kinsa bay may nang mabuang kusgan. O unsa ka on bay? Mo lagi ko nilin. Ang gani. Singot ko da kay first time ko kaog nilat ang manok ron. Nag-imbento na namang taan di dinhi kay. Buta makatula kay. Halang naman adto sa tumoy. Buta makatula ba kay. Nahurot ng kamunggay silingan. Itaw na daghang kamunggay adto sa dagat. Ito sa balay nila sa dagat na daghan to kamunggay. Kuha sa kuko ang ganang sabaw o kanang repolyo. Anghang pala. Kunti ang repolyo pa nalagay ko. Dapat na damihan ng repolyo. Sarap na repolyo. Dalawang pa, dadagang ko lang yan. Higop. Higop tabay. Singot mayo. Jin Insoy. Shout out da. Jin ay sigpang diwal da ng dila ni mo, Jin. Ngaon ta, Jin. Disip po. Kung ani init, magod kayo niya. Hang, pato akong nakikita. Katulo si puno kanang kaon tag dali niya init ba? Ila. Sorry. Uy, taas big balitan karon. Gikan ko nagpada. Kay pada ko sa akong admin in town diri sa page padala nako. Taas kay palitan nindot ang palitan ron. Maayo. Tulo imong sipon bay, tulo lagi sit. Bay Doris, Miguel shout out. Padala mo taas sa palitan ron 178.80. Maro pud ning mga kuan ay mga kaning mga padalahag kwarta ba kay. Nusa mamahuman ang Ramadan di asko 21 ang last day. Unsa man tong giputos ni Sarah? Kuan to bay karisma kanang sambusa. Siya say nagkuang kay wa na. Murda na mi sambusa. Kani unsa ni flavor sa? Cheddar. Kinahurot agoy nidagan ang usa. Nahurot naman ang sambusa gud among gihimo aron piting daghanan among gihimo. Usa ka lamisahan hurot. Mao magud na paborito nila kada adlaw. Nagtimpla na ko palaman. Ya, saranghin na lang na putos.
Thank you, Diyos. Ngano mo ang kanikuyog atong kuan. Na diha si tiya labil nimo. Taga asa day ka ba? Doers taga kuan ko taga Dumingan Sambusor nya. Ang akong tiil sige balin-balin man ni akong tiil wa ba NPA ba. Walay permanenteng address. Nya karon tagaan na gyud kuan ka nang higayon sa Ginoo nga di na mahimong NPA. Na mi Lapu-Lapu City, Cebu. Tagaan na yung tawag chance Ginoo ta na maka property taga Matoy lamang nga yuta ba. Maigo matamakan ba. De ang akong anak na aman sa Salwa Kuwait. Salwa mi gahapon katirin. Balay magud aning amahan sa among nga bahay na Salwa. At mi gahapon dito mi. Kaunta Gigi. Sana kalisti kaunta. Shout out Ralchi. All bastu sa manaytay. Pakain pa na bunturan Davao di Oro. Kain tayo danji. Sige, magpamagting niya akong relo. Yung siya pagdali din ha, kaya nakan ba kagluto. Agoy. Bay, ang OFW bay, di gini mo mapil ang kuan lasa sa pagkaon bay kay nahungit mo binaspasay. Di gini mo makuan ang salami ba kani? Basta kay dasok lang. Basta masudlan lang tiyan kay wa na. Daghan pagbuhaton bay. Daghan pa kog kilig-kiligon ron. Anda mong notebook tudloan ta mo sa kuan. Tudloan ta mo unsaon pag kuan sa pizza ba pizza. Unsaon pag masa. Ay paspas ba kung tudlo? Ano na paspas pud mo diyan sulat. Bitaw. Kada adlaw pizza nakuan ra gid ta. Nang na perfect ra gid ta. Kana kay kaon na gyud, kaon ta mir. Abot na ko naman. Bay lilibit, may grab sa dot. Bay Chantria. Dasok ba? Bahalag, minsan malasa na itong kaon, dasok yun. Okay. Dasok yung higop dito ba? Wa na malasahig unsa ron basta kay blami lagi. May mo din hala tulo mo mag-uhoy. Uy. Ay Katirin, duha ra magud mi ang usa to mas bata di tagsa ra man to makaani sa kusina. Kay to may puya, may mahong lamas. Di man ganahan to iyang amo nga, may maho siya. Tagsa ra gyud to in town din eh. Dol, bagur ka na magkaon, Dol, Arby. Hungit na puta, dasok. Ha? Ansay sayang, oy. Sayang na mga gipang-bake ninyo ba, unya, dili panganon. Panganon na biya in taong karon karisma. Panganon man nila, halos murot man ang pizza. Kanilang ang mga putahe yun. Ang pizza, ilan mo ko ng kaunig, kalas 2, alauna. Nyag kabuntag, unay sobrang pan, nami ipamahaw. Usahay, wa may sobra, wa may ipamahaw pan, ta, hurot biya po ta. Ang hala, sige, humana ko kaon, kuan ako, magmasa na ko ha, pag kuan mo din ha, pag anda mo din ha, papel o kuan. Mabay. Agoy, isip on. Basa na ako para tuloy-tuloy na.
Di bay. Sumbagay ta sa harina bay. Sige kag sumbagay di kada adlaw bay. Ano bay duha ka cup ba? Daghan na kay mahimo bay. Basta tinapay. Usa. Pwede ra gid niluto. Wa mo'y ubin. Pwede ra kay sa kalaha. Alam mo kuan dia pizza sauce. By 2 cups of flour tapos ang asin na gamay ra kay asin. Unahon sa natong mga uga. Kay lisod bugdi unahon ning uga, unahon gining mga uga. Unya asukal gamay ra sad kaayo. Murag kuan kanang duol sa kutsara. Kani ba yung baking, oh yes ba yes. Sa kayong ani. Kani kutsarang gamay katong sunod sa tablespoon. Ayun. Mao pud ang baking powder. Masa ning kuan ka ng haluon sa ninimutan ng mga uga. Dali ra kay bay, gamay ra kay harina bay, daghan na mahimo bay. Tangan nimo gamay butter. Tangan nimo gamay lang. Mina nila. Itong duha ka cups, ingana nila gamay ra ba? Nay kay kirig-kirig na tabay. Imo gini siyang ikuan diri. Kumot din na nimo diri, pwede sad ninyo tunawon kung naa may daghang time, wa naman koy time. Pwede sad tunawon ninyo. Ya ako na diri na lamang nako dugmokon. Nya, ang sa pikuwang aron. Mantika na lang idibol bay. Aw, mantika idibol. Mantika na lang tubig. Hindi ka ibay, gamay lang ka ibay, 1/4 cup pang bay. Hindi mo sa anong himo na day daghan na kay ni mahimo pizza ba? Asa naman tong cup ani tubig. 4 na ba yan? Alas 4 na. Tamang-tama pala. Alas 4 ako nagmamasa. Tapos 1.5 hour. After 1.5 hour, wala na. Pwede na. Tubig ba eh. Kamu bahala sa tubig. Pero ako labang sa tunga. 1/2 cup. Mayrin. Di, sumbagay ta sa ning kuan harina. Kada adlaw di sumbagay harina. Maura ni akong masahon kada adlaw. Daghan naman yung mahimo. Pahiran din yung pizza sauce. Tangan din yung gulay. Yung sa inyong gustong toppings. Nya. Mozzarella cheese. Awa na daog na pizza. Kani, bisag 2 cups sa inyo, daghan na kay kung mahimo. Paano ka itong pizza? Sumbagay yun. Wala. Bay, inig uli ni mo, magnegosyo na pagkag pizza. Sige bay, pwede ra jud kayo mo order na ko.
Pwede rasad ko ninyo i-hire. Dadoon ko ninyo sa inyong balay aron magluto. Nadaghan na rin ako tubig ba pilit. Ang pilit ba yun? Puno lang mo harina. Ano na wala na yung dikit. Dugang lagamay ng harina. Pizza ni Mama Irene, Mama Al. Hindi kumot-kumot sa dakong kamot. Igang kaayo init. Bastang init ating init na yun. Lagi paghuwat. Sige mo ni pangbagting niya kasi ito. Okay na ba? Oh, okay na kay bay. Okay na sinubagay ni bay. Okay na kay bay oh. Tabunan daig noog nga basa. Awa na. Daog na. Okay bay, biyaan na tamo bay. Ara bay, inani na siya kadak Pero daghan na kay mahimo ni. Sorry buyag. Na lumalaban na nga, tubo na agad. Okay, that's all our lesson for today. Sa kabilang buhay, Makakaisang ano pa to? Ha? Makaka-50 pa to. Makaka-50 pa yan talaga. Bay, tabunan din nato tila nga nausa na ni. Gikuan naman ni gitay-tayan. Ina matanitang. Tila nga basa bay, daog na pizza bay. Mananghid na ko ninyo bay, kay kirig na ko bay. Hindi, sa'yo na natin sa. Kay Nini, Inayawan na? Kay nana yan? sabi ni nanay, pagkatiyan mo natin tatlong. Oh, sige, yung sa akin, sa'yo na. Alam mo na yun. Uy, daghang salamat sa iyong paglantaw bay. Kirig na ako sinira bay. Kirig na ako bay. Di na naman ko'y daghang natakam ka ng tiwasunon na lang ba? Tiwasunon. Kirig na ta, kirig. Sugod na ta, kirig. Di na ako kaabot itong signal sa kuan. Lutuan ako kay tama na reportahan. Di na kaabot. Mo na nga. Manangin na ko ninyo. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Yung taon. Mga kabkab na ang kabus. Shout out na lamang ng inyong tanan. Igalaw shout out. Daghang kain salamat. Trapuhan na itong atong mga pisik-pisik ng harina. Di ang hindi pang kugmohon. Di atong mga kuan. Okay, bye. Thank you.